Gikagool sa mga solid supporters ni Barangay Sontri Kagawad Edmond Humawan Jr. ang pagtago sa iyang tent likod sa Don Mariano Central Elementary School atol sa pagsugod sa city meet ni adtong milabayng semana. Sumala pa ni Kagawad Edmond Humawan Jr. nga wala niya gipamugos ang iyang tent para sa maong event. Bugtong mga magtutudlo sa nasampit nga eskwelahan ang naghangyo kaniya nga mogamit og tent. Gani mas daghan ang nagkinahanglan siyang tent pero mas gipalabi niya ang eskwelahan tungod kay sayod siya nga mas importante ang kapasilungan sa mga bata. Apan gikasubo niini ang gidangatan siyang tent human nga daw murag walay pulos ang iyang pagpahiram. Sa video nga nakuha sa news team makita ang tent nga gitaguan, giistipliran ug ang isa gitabunan og papel. Klaro kaayo nga giinitan si Kagawad Humawan sa mga nagdumala sa syudad kay gitaguan na ang tent, gitabunan pa ang pangalan, damage pa ang tent tungod sa pag-stapler. Gitabunan, gitiklop ang kuan pangalan ni boss. Gistipliran. Gistipliran. Mas misamot pa ang gibating kasuko sa iyang mga supporters human makita og tataw kaayo ang tent ni Kagawad Surungon nga anaa gyud gibutang atubangan sa eskwelahan ug dayag nga makita ang pangalan niini. Sumala pa sa source nga nakuha sa news team, gibutang matud pa sa likod ang maong tent tungod kay dunay mando si Mayor Joseph Cagas nga ibawal ang tent sa politiko nga dunay pangalan sa pampublikong lugar. Apan ang pangutana, kung bawal nganong nakasulod o nakaplastar man ang tent ni Kagawad Surungon sa maong tuhaan. Dako ang pagtuo sa Humawan og GBLJ LCD supporters nga desperado na ang mayor sa syudad. Maong ginita niini ang pambato sa may Cagas human kini nasulod sa pinaka-latest survey. Samtang ang kandidato sa mayor nga mga incumbent konsehal sa syudad nangamuti sa latest survey. Sa karon wala pay official statement ang organizer sa City Meet. Lakip na ang City Government of Digos sa maong isyu. Para sa Energy Balita, Jerry Loyacan, Basta Energy, Permi.